Sukad sa akong mga bata, madugay na akong nakakaon ani. Pagkaon sa dagat. Wala ko kahibalog unsay pangalan ani. Unsay pangalan ani sa Tagalog Bisaya ma? Ay. Ano, taan na gani ko nimo gani kay wala ko kahibalos pangalan ani kung unsa ning isda ha? Ma. Sa akin puro. Ubon. Ubon. Wala kasi. Tagalog gani sa Bisaya. Kasi. Bala kasi, pataka lang ka. Ikaw Mel. Dugay naman jud kang uban-uban ni Jeffrey og dagat. Sa Bisaya ni ubod pero unsay Tagalog ani sa Bisaya? Laboyan. Ikaw Raisa. Unsa may Tagalog ani sa Bisaya be? Usong nagkaw sa lawake. Na wala jud mo ka. Kuan ani ma? Iho. Kung unsay Tagalog ani sa Bisaya? Kabalo ko. Hindi na iho. Ano Tagalog ani sa Bisaya ma? Wala ko kabalo. Taon nung kanila.